Wala na makapalag ang tricycle driver dihang giaresto kini sa mga pulis sa Davao City human napalitan og illegal nga droga sa drug buy bust operation pasado alas 8 kagabi Nobyembre 15, 2022. Nasignitan pagyud og droga ang suspect nga giila sa mga pulis nga si Rinaldo Narisma Abiliar, 49 anyos, residente sa Proc 16 San Fernando Street, Doña Asuncion, Pampanga, Davao City. Kapin 7,000 pesos nga kantidad sa droga ang nakuha sa mga otoridad. Arestado sab sa buy-bust operation sa mga pulis ang nagpayuhot og droga sa Purok 6, Saipon Riverside, Barangay Crossing, Turil, Davao City. Giila ang suspect nga si Ronald Abilia Ninyoria, 39 anyos ug residente sa nisgutang lugar nga usa ka pintor. Balor 74,000 pesos sa gituohang shabu ang nakuha sa mga otoridad ug naapay na recover nga revolver ang mga pulis sa possession sa suspect. Duha ka laborer ug chainsaw operator ang nadakpan sa joint drug buy-bust operation sa PDEA 12 ug Coronadal PNP kagabi sa Purok Lower Candidang, Barangay San Jose, Coronadal City, South Cotabato. Gipang ila ang mga suspect sa PDEA nga sila Christopher Panes, 30 anyos, Fidel Oranio, 35 anyos, parehong laborer, ug chainsaw operator nga si Rafi J. Valeriano, 28 anyos. 81,000 nga kantidad sa gituang shabu ang nasignit atol sa operasyon.